Natawagan karon si House Deputy Minority Leader og ACAS Teachers Party List, Representative Antonio Titinio, alang sa makuting investigasyon sa giingong mga anomalya sa budget sa DPWH. Human mitumaw ang impormasyon nga nalambigit kang Vice Presidente Sara Duterte, Representative Paulo Pulong Duterte o Attorney Harry Roque sa budget sa insertion sa 2020. Matod pa ni Tinio, dili mahimong limpyo si BP Sara tungod kay doon na usab siya'y mga proyekto nga gisulod sa DPWH. Yatong mayor pa siya sa Davao City. Bisgutan usab niya ang giingong 51 billion pesos nga alokasyon kang Pulong Duterte nga gikompirma kaniadto ni anhing DPWH Yusek Cabral. Dugang pa ni Tinio nga bisan ang pipila ka mga opisyal sa Malacañang sa Manila ni Roque og Bungo giingong nakabenepisyo sa panahon sa Duterte administration. Gipamugos sa mababalaod nga ang kaylap nga pagpangawkaw sa budget sa DPWH nagsugod matod pa ni adtong tuig 2016 ngadto sa 2022. Usa gikinahanglan tabunan sa investigasyon kining tibuok nga panahon og panubagon ang mga nalambigit. Express, balita sa buntag. Express, balita